Shout kay Sky Love Cruise. Yes, day Sky. Shoutout nimo over there sa Northford. Nagahago tong pinangitag hustisya. Kana day Sky. Sa giingon pa ni Uncle Gas Abelgas, kapag nasa katwiran, ipaglaban mo. Ay, murag liman day na iyahang tagline no. Sorry na wrong ko, murag si Jose Saison man siguro dayto. Anyways, day Sky. Pagpakalig-un biya ha, paningkamuti pud taon nga makuha si mong kambal ang hustisya. Kabalo biya gyud mi nga katong hitabua, naa-adyoy suspect sa pagkayataps ni Luna. Pero di na lang ko magsaba. Director na lang bahala. Di na lang po dahi ko mag-apil-apil. Di ra ba dahi na pang elementary da? Senior high man dahi na, so kamon lang dira. Imbis karon pagani ko kabalik aning vlog-vlog na shout-out. Basig bash po dayon ako mapala. Kay lagi kining salidaha dili pang bata. O lagi oy pang senior high ra lagi na. Ay namo ka stress diha. Pero day Sky day. Ask lang ko ba? Tagpila man jud tuition sa Northford. Interesado ako mag-high school diha kung maka-afford. Charot, nangarap ra pud taan ni nang gising. Maupod ra ba ni akong chika sa una katong kadinang ginto pa ka. Gusto ko nuhay ko adto muskwela sa Maxwell, pero ako ni dayon kay ang chismis bully daw kay ka. Grabe bito kadali sa panahon. Sa una si Cassie permira nimo bulihon. Kay lagi, ikaw lang naman si Marga Mondragon. Karunday, naunsa naman pagkaunsa Nga si Zaira Aguero, aka Z, ikaw na may perming bulihon. Nga naman pud taon ning mga naa sa private school, uy, uso man kanila mga buli-buli. Kaming mga public sus, walay buli-buli kay bakba ra ba kay ni among mga mamshi. Ratatat lagi mga bakba, mag-rap jud wa didto wa diri. Charis. Bitaw oy, by the way, speaking of bully, nga namang daghan man jud mga bully sa kalibutan. Nga namang mga labad man jud kay mo bisag wala mo gihilabtan. Unsa para ingnon lang? Aron ingnon isog, aron ingnon gamhanan. Mga Megs, let me remind you. Kung di nimo gustong buhaton sa imuha, then ayog buhata sa uban. Simple as that. Huwag masyadong mataas ang tingin sa sarili. Sharp, Tagalog pala ka, kukat. You know what, no? Okay ra jud if you dislike someone or maski you dislike someone for no reason. Yes, okay ra na. Pero ang dili okay is when you disrespect, degrade, and humiliate a person. Di na jud na okay, especially if maabot na sa point nga manakit na ka emotionally and physically. Dili na siya okay. And if you dislike someone, then i-dislike siya kung maunay makapa-satisfy sa imuha. Ay lang pud pang recruit og laing tao para maki-dislike pud og appeal. For what? Para lang daghan mo? Para lang mag-uol siya kay daghan mong nang dislike sa iya ha? By the way, pasensya na sa mong iro no patagad jud kani siya sa vlog. So again, disliking someone is okay. Well, imo hapod na. Pero again, ayaw pang recruit, ayaw pang nakit, ayaw pang disrespect, and most of all, ayaw pang bully. Pwede rin mo siya i-ignore or mag-imagine ka nga mura siya hangin, like di makita, invisible, ganern. And para po sa mga nabully out there, guys, barug, chin up. Be strong but not rude. Be kind but not weak. Be bold but don't bully. Be humble but not shy. Be confident but not arrogant. Da, fresh from gulo-gulo ka na ha? Bitaw, palayo ka lang mo sa mga tao. Nakusog mo bira ninyo paubos. Walk away from fights that will never be resolved. Stop trying to please people who will never see your worth. Because the more you walk away from things that poison your soul, the healthier you will be. In short, transfer sa laing eskwelahan. Ayaw na pag Northford diha. Maura ng graduita, maura ng klasiha. Charot. Bisag tanig mga rason ron. Sama ni Sky Love Cruise. Bisag traumatizing na kay Northford sa mga batik nga nahitabo siyang twin nga si Luna. Pero still, gichoose gyapon niya nga didto motiwas og eskwela. Aw, iya hapod na, di ta kabuot. Di man pug kita nagbayad sa tuition niya. Itong mama ni Gino ay mao ni bayad sa tuition niya. Kay basig sugo ra siyang konsensya, charis. Kachismis ba? Overthink, malala na pud mo anang salidaha. Maupay daghan nagproblema sa kalibutan, dungag-dungag pa na sila. So anyway, di na nako tasun pa. Nag-shoutout ra po kong Sky para mangutan na pila tuition niya. So dili na lang kukutob, dili na lang kutaman. Thank you so much sa inyong pagtan-aw hantod sa paghuman. So antang lang sa kami, God bless everyone and I thank you. Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.